lang dito sa atubangan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo man kaninyo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, sulod sa 5 ka semana, nangandam kita, pinagis mabuhat sa kaluoy o penitensya, alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagkatigom kita aron pagsugod diining solemne nga pagsaulog duyok sa tibuok simbahan nga nagalukob sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhat na mao ang pagpasakit, pagpakamatay o pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos o sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kung makikiliusa kita kaniya diya sa iyang mga pag-antos sa krus, makadaog kita na makaabit sa iyang pagkabanhaw. Bagampo kita, iisa inyong mga lukayong palma. O Diyos nga makagagahong, nangamuyo kami kanimo, bendisyone kining mga lukayong palma. O kimo kini nga balaan, karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon ka Hesus nga mong manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo, aron sa kaadlaw ni ana, mudangat kami sa kalipay sa pag-ug tunay Jerusalem. Ini among ipangayo pinagi sa Panginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo. Diyos, hangtod sa kahangturan. Managita o managbindita sa mga lukay. Thank you Lord O God. Lord Jesus, thank you. Karon manlakaw kita nga malipayon, padulong sulod sa simbahan, sabtang atong awiton ang awit sa pagsugod.